Hi. Good afternoon. First of all, baka magsagot sa part 13. Pasalamat ko sa mga sponsor sa Kawasaki Badja. Ha? Sa akong gisakyan karon. Wala na, wala yun. Tumba rin ka rin tumba na. Kung ilang sa Honda, motor nga pula. Na, grabe ka na sa lang motor na. Pila na martilyo ni Agya na. Siya naman yung martilyo na kailan, mamasok ko. Kung sa kuhan, kung mga kauban, akong ipakita ko mga kauban, ito ba? Ato, bisig ka lang gamang mga animal. Karon magsugod ko sa akong part 13. Karon ang part 13, mag-isgot ta karon og bahay sa kinsay pinakaisog. Kaya nagpakuntis man daw kinsay pinakaisog sa tibok Pilipinas. Ato nagkuha silang mga kontestant. Nagkuha lang kontestant, Waray, Ilonggo, Bisaya, o Ilocano. Ilonggo, Waray, Bisaya, o Ilocano. Karon ako tanto kay ato na sila dito sa gym, kay gym na ilang gikunan. Kuntis kung pinakaisog. Ato na dito pati kuntisan. Pagkakot dito. Karon, sugod ta karon sa atong kuntis karon, kinsay pinakaisog. Karon akong tawag ko na ang unang kontestant. Ilonggo! Constant. Pag-abot sa Ilonggo dito, hindi ko yawa sa Ilonggo yan. Putol dito yung kamot ay. Gamitan na yung garaw, gamit ay, hait nila garaw. Pa! Putol! Ano ka nang sit? Patang suga dito sa Ilonggo yan. Sa kumita na kamot, doha mo. Putol, putol. Anong judges nga matay, kagawa din yung mga kontestant, puro mga isog day. Karoon, ikaw na kontestant. Kawago na ko. Ang Ilocano. So, Ilocano kay, putol makamot. Kamay na kayo na, kamay nga bagay na. Putol, no, kabuktunog ka mga tiyo. Wala na. Wala, dili lang ko to. Ulo na lang, dili ko to. Wala na yun. Dili ko putol, di ba? Ayun, judges matay. Wala na kayo makapili na. Isuga na yan. Plat. Ilocano, gilay. Iya, gilay. Iya, balaan mga kapag kisig yung pinakaisog. Sige na, babulkin na. Karoon, ikaw sa ang gogon. Ang Waray. Abot sa Waray. Relax na may Waray. Pinangahanap ba? Exercise ba? Pagkot, ang gigamit. Balisong na gigamit ay. Pating hayitas balisong. Batas lagi, ang ilong lipit ay ilong ba? Mata, gilukit ng mata. Pero wala, gihulog. Kaya basig maoperahan pa ba? Kapalik ko na kaya. Tabitay lang niya mata, ang ilong lipit ay ilong. Wala yun. Ang wala, tinayas. Katang na tinayas. Alam, suga gini sa Waray. Hindi makakaya, wala na ipaputol. Pero asa mga watas-watas na mga tinay. Nabitay na mga tinay. Ayun dyan siya, wala na gini makapildi. Mata nga. Isunod ko pa na yun, likado naman gini. Sige, tabi saya yung ayaw, ano naman? Napil mo ko. So, ulapot nga nag-import mo, ano siya, nag-import na siya. So, kay jacket ang Bisaya eh. Leader nga jacket ang igan. Kuko Marte. Pinakardo na ba? Nakaw ba? Dugay yung gagap yung nga chiche ang animal, sigarilyohan pa. Dugay, kaya mapos ang Ares. Ares kaya sigarilyohan animal. Pero kaning Bisaya, taga-Roberto ni. Ang pangalan si Agila. Suyo, pag-Ares, dugay, kaya mapos. Sige itong katao, pili na, may klaro na, pili na. Wala na balik, sigarilyo na tapos taas naman, Ares good. Asoy, bawa na, kacawan, Bisaya, maganda bawa na, pili. Hapit na boss, agi ko pa ng jacket, sus, puro dinamita, sulod ng jacket mo. Siyempre, relax lang yapon, suyop na yapon. Pagdayo mo boss, sindihan na pabilo, basta kay kaban-kaban ng praga ng mga judges lagi. Tagbog na ng judges, hasta ang mga katong maray, tagbog na kitang karapita Israel, ang katong, paano itong wanay tayo kamot, paligid-ligid na lang, paligid-ligid, ano ba yun? Patay mo sila kayo, mabuhay pa itong uban ba niya? Ang Bisaya, manabla lang ko, gano'n na, portabla lang siya ko ni. Ang ito nga, kurug ng katong anong sir. Gila! Ay, ayun na lang, pero yun na, gila, daw na. Mao ito, nakadaw yun siya, gila, nakadaw. Kayo, hapit na ito ba? Parang lang ito, patay niya. Ayan, na niya pabilo. Kaboto ang dilamita. Uy, sama na Bisaya, daog. Tuhod na dilamita. O, mao na ang yakong gisgot, say karon kisag yung pinakaisog. Kasi isog yun yung Bisaya. Pero di lang tapagitin sa mga, matungkan ta nila ba? Kasi sulong mo ito nila. O, diharang ko ito, mga kumpart. So, say yung kisag yung pinakaisog. O, diharang salamat sa akong mga kabanan. O, sila binasa akong perminting kay sponsor. Ang Premier Wine. Thank you. Sige, mga kabanan. Sige, Agila.